paniudto. May kwarta gid. Problema ko ani asa jud ko ani manghuwa mo kwarta nga parang ka palit ko makaon. Palayo na sa kuan ari. Mo relax ko dari mere ko ari pundok sa kahoy kay lingkod ko dari kay pagunahon ako asa gid ko makaus gid ni kwarta gid kay para nga makapalit ko ba paniudto na ko ni. Ay, iya ginagawa ni kwarta ay. Sus. Problematic kayo. Sag bagay. Nati mo gay puting gutuman na. Pajugi kapalit ko paniudto. Yes! Sulpad ang akong problema. Kini. Ni amay bateri di din ni utapad sa mong tingkuran ni ay. Kini. Magbago-bago para bagi ni bateri ha? Sulpad yung problema ni. Oh. Para kwarta ko ni. Ako ni deal og baligya dito. Kasi na mo palit ani. Pero ako sa nilimpyuhan, mangita ang trapo. Kay, para gini siya malimpyo ni. Kay, pangin mo sa bago ba? Kini pinaip trapo. Ani. Ako nilimpyuhan para makaingon sa mapalit ani nga. Bago kay akong bateri nga. Gidil nila. Yung ako balik tarong kay. Para yung nga. Huwag yun. Ati pa nung, oh, sus, puti mamili ang kuana ni. Mahalin pa ni. Kapalit lagi ko anig makaon. Kaya purti na gutuman ako. Sabi kong sakay na din naman yung andar. Sabi problema ka anig ang andar kung tanig hapon. Kanig check up po no. Sige, problema ka anig ha. Sige mo andar yun. Bateri yun siguro na. Problema yung bateri anig yun. Hindi mo andar yun. Sige na, drive eh. Wala na yun. Huwag i-power. Hindi mo andar. Tayo sa ano yun eh. Uy! Saan ni Dudong dia nga? Sige maglili eh, multikap. Saan mo daw ka na? Akong puro dagdi. Puro dagdi. Dong! Alam na, Dong! Saan ni siglili mo na multikap ni mo? Di lagi mo andar lagi. Kanina pa niya ko ani sige start. Di mo andar. Problema ko kay na ko deliver tubig ro niya. Problema na ko siya na di mo andar kanina pa yun. Oo. Pasig guba city ani? Guba City? Oh, city ba? Bangas kas bungo sa ukok ni mga city ni na nagubay no? Okay. Di pa sa di mo andar. City ni guba no? Oo. Guba ko bateri siguro problema ni. Bateri. Discuss ba? Bateri siguro. Dili City bateri. Bateri. Oh, bateri. Wala May klaro ni mo eh. Bungo sa ukok ni mo. Oh, si kagang. Isda na yung bateri akong kuwan yun. Sinala niyo ni mo ito balamban ito tawag yun. Nya, agi lang ko. Ha, saan may kupaingon? Ato sa mga kamlaygon ko. Amalay ka? Oh, ha? Sige. Ako aning palitag bateri ako sa kanan. Sige, Sige, na. amping ha. Oo. Danghag biya ka. Oh, boss. Oy, boss. Asa mo, boss? Baligya lagi na ako na akong bateri lagi, boss. Ya. Oh, Butang mo, Remy. Butang mo, Remy. ang bago pa kayo ni boss, oh. Hindi maghuwa pa. Kasi bago nga, parti may daan ha. Daan din. Daan nga para sa munaong. Bago pa kayo ni boss. Bago. Ya, Baligya lagi na ako na. pila sa bigyan mo na. Viral ni gusto kalibo. Bla! Ay, mahal ko na ako. Para nga. Brand new kayo ni, oh. Saan? Brand new ba? Brand new nga. Kita gift lang na liwat na mo. Ay, naabog. Sige kung lakaw, boss. Bago ka, dagang isakyanan ng agi. Pabugan mo gina. Abugan? Oh. Saan? Mahala sa gubligya ay 1,000. Ay, kapila yung mga hangyo. Dos lang. Dos. Dos? Dos lang. Mahal ka ng 1,000. Ay, kay... Sige. Saan? Parting pati pa ng battery na. Okay, dos, boss. Okay. Makapalit sa kong, para maniutosan kay. Ay, Para dos. Ay, sa uwi. Mabiyan akong kwarta. Wala pa mo ko'y agi lilos panaygon. Agi alam ko na ito malay. Agi on lang ako do. Agi lang balay ha kay kuan ha. Adi hot-hoton dala ka nga re. Sige, waton ta ka. Okay, para nga ako sige. Sige. Dala na ko to. Sige, Sa dos ako ka para na. makapaiuto ko. Sige. Ha? Sige. Pati gutuman ako ba ya, boss? Oh. Sige, ya. Sige. Magbuhat na ko re. Sige. Sige. Asa ko TikTok ka og dire. Dali.
Dire na, sige, sige. Salamat kayo. Makakwarta ni ko. Bayran nagdos. Pero, wa pa mong umasahin ato kung umasa ka itong bateriya kay initan mo ito na kunto sa dito atong nauban. Importante nga, mabaligyan na itong kay para makakaon ko kay tinbutuman ako. Kini, maghuwat sa kunya. Ako lang huwatong dari. Sakto kayo da kay kapalit ko battery dato. Sa dudong na kinala to battery kay yang mutikap. Guba mo tiri. Ako na ato dudong, ako na yung paulian mo. Pero ato na dudong. Dong. Solve mo problema dong. Kapalit ko battery dito dong. Kapalit ko battery. Tingnan na battery. Oh, bago ko rin kayo. Bago sure ka na bago okay ni Wonder pa ka ni baterya. Mas labaw pa rin kung baterya gubaon po kayo. Testing nyo lang kay ako lang may paulian mo kay ingon mo siya nga. 200. 200 rin palit mo ni. Oh, 200 ra. Okay ni kay makasipsip sa Kasi ani. itay ko na kay Sure magkakanga Wonder pa niya. ingon siya bago ko no. Oh, Bago. agi basta kay Oh. salig ko nimo basta kay Itesting itan mo tao na. Ako ni testing tao diri. iya balik ko ng murta tao da. Eh naso kay tong kadto ta. Sige. Ako na itao kay Okay, kita magkabiyahe ko. Salamat kayo. Oh, sige. Ini na kay. Pay dudong na ay. Kapag sa baterya kay timing sa kayong naguban ni kong baterya. Ako na itao kong baterya diri kay. Magkabiyahe na ko kay napinding na gitong delivery na ko tubig yun. 2 hours later. Kaya happy na. Managin taon ako taon. Wanda na ako siya naroon. Gabihay niyo ko, tistingan na ako. Nagbiyahe na ako. Udto sa istanan. Wa lang po ko'y agar ng adlaw. Oh. Panas ka. Labaw pa man sa kong baterya ni baterya. Ay man lang po ni mo andar. Pinuwang rag. Naila di ko itong dudong na. Kanin dudong di ko uliag 200. Di man yapon wanda ni baterya. Guba man lang yapon kaistanan. Mas guba ko man ni siyang naw. Ang mga nasta ni mo dong. Imo yung gilad. Saram tos dudong. Ako to sundon kay. Pag naila di ko itong dudong na. Saram to. Asa naman itong yang mumubaya sa kong bateri nga? Pwede man dugaya? Pwede na rin gutuman ako eh. Kawahan Ingon siya mubalik sa dayon. Ya, wa pa di ay. Boss. Ano di ay? Boss. Ya, bayad. Ya, ang katong akong gidilang batere. Oh, Dito sa Multicab. Muari ra tong bayad ron. aw, ang akong bateri nga gibaligyan Oh, nimo. gibligyan ako glain kay wa mo kay Multicab unsaon mo to nako. Ako ra sang gipa o naglain. Basta, nya parte na bang akong gutuman ba na? Ay, di magpaabutag wari to rong bayad. Kay wa mo kay kwarta diri. Agi ako ron to bauli aniya. Hoy! Dong! Tara. Malasa tong mo. Baterya niya. Bateri. Baterya. Kati mo baterya niya yung baligyan. Oh. Ako Utro pa man tong gubaon. Mas guba pa man tong baterya niya. Mas guba pa man tong si Manaw. Hindi man tong gikan ni mong baterya niya gipalit. Ay! Tara, tagihay. Kani? Mo siya tagihay. Kani tagihay to bateri? Insa bago ko no. So bago ba nga? Bago bitaw kay ko. Bago. Mas karaan mo man to siyang naw. Mas guba pa man to siyang naw. Ba pag naon to ana. Ikaw ba? Parang naliga ang magag baon. Ba nga sa Dili man to gubagon. so sa di ko ba nga. Pwede ko suga to musiga. Wal. Siga. Di mo na ito na puritan nimo. Ito sa uban. Bungos ka gan. Musiga kay dito na isdauban. Gidauban na dito mo din ko sugi musiga. Pero di gyapon mo andar puti. Baka ang kwarta. Kung pwede na kong Di ko gutuman. bayad toy. Sa ina sa paningla siya ay. Di ko bayad. Bahala. Suluhan na inyong kuha na inyong kwarta. Wag tong bayad ni dong. Why bahala. Di ko Eh, bayad. di ko bayad dito. Why bayad? Tapla to. Di ko bayad ito yung baterya. Bahala. Di ba? Wa mo ka mamaligya magagabaw ka sa koy. Ay, pati mo ang ginako. Kung buang magkatutawa ng akong ibaligyan. Ibaligyan sa nila tayo. Yan kung doon na bulabog noon. Nga di mo andar kay damay multikam na magitoy ang ibaligyan. Pas mo na yun, taon.